Headlines. Uluhan sa ato mga balita kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo mamalit o mga patrol vehicle alang sa kapulisan sa syudad. Bagong hepe sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga si Police Colonel George Ilana ni mando na siya mga sakop nga pahugtan pa ang ilang pagmonitor sa mga kriminal gikan sa laing mga lugar. Ingon man gikan sa laing nasod subay sa nakaduol nga holiday season. Ang security officers sa mga business establishments gipakikitaan usab. Mga kaso, mga gisuspetsahang kaso sa leptospirosis sa probinsya sa Sugbo, misaka tungod sa mga pagbaha nga nasinati. Mga interior nga karsada sa kabaranggayan, mga gitutukan pag-usab, ingon man pag-limpyo sa Mandawi City Government. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, mahatod sa atong mga balita news update. Araw karong Lunes, November 17, 2025, mga kasama ko mo sa inyong kahaponon karon. Laminaw sila mga Radio 612, maayong adlaw, maayong hapon. Igon man sa atong digital platform, DYHP, ariman sa Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Asa man ka muna himutang, naglanog-lanog ang DYHP. O karon sa mga detalye na sa atong mga balita, ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo mamalit o mga patrol vehicle alang sa kapulisan sa syudad sa Sugbo. Kasama mo sa balita Radio Man, Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Palitan sa kagamahanan sa Dakbayan Sugbo o mga patrol vehicle ang kapulisan sa syudad. Kini sa pagsanong ni Mayor Nestor Archival sa hangyo sa bagong director sa Cebu City Police Office kung CCPO nga si Colonel George Ilanan. Gawa sa mga patrol vehicle, isaano sa mayor ang pagpalit o mga motorsiklo alang sa tactical motorcycle team sa CCPO. Nasayaran nga konseho sa syudad, nigahin na og pasiunang 12 milyones pesos anang sa unom ka bagong patrol vehicle sa kapulisan sa Dakbayan. Gusto hinuon ni Archival nga electric vehicle na ang paliton sa city government alang sa CCPO. Maggamit ta og mga electric vehicles para di na ta magproblema sa fuel. And at the same time, we will have also motorcycles. Si Mayor Nestor Archival, una nagbabaw ni Ilanan ngito sa mayor, nga ang kapulisan sa Dakbayan na karon sa proactive mode, din pugnan ni ng krimen nga may tabo sa syudad. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man, Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:22 sa kahaponon. Samtang sa duga pang balita, bagong hepe sa kapulisan sa syudad sa Sugbo nga si Police Colonel George Ilanan, nimando siya mga sakop nga pahugtan pa ang ilang pagmonitor sa mga kriminal. Labi na kadakaduol na ang Christmas season. Samtang security officers sa mga establishmento gipakikitaan usab. Kasama mo sa balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Ipaligod pa karon ang kapulisan sa syudad sa Sugbo sa pagpatuman sa seguridad subay sa nasigabot nga holiday season. Si Police Colonel George Ilanan, ang bagong binigkod nga officer in charge sa Cebu City Police Office Bibutyag, nga matag sulod sa Bermans, mosakag yun ang krimen na pandinhi sa dakbayan sa Sugbo base siyang nakita sa crime statistics ubos ang mga insidente sa kawatuguban pa. Bisan pa man ini, mato ni Ilanan nga iyan ang gimanduan ng mga personnel nga monitoro ng mga dayo nga mga padlungon sa katilingban. Bisan pa man nga wala pa sila makabantay nga doon na nangabot nga mga dayo gikan sa laing lugar sa nasod. Sa pagkakaroon latest na ito ngayon pa wala pa tayo na monitor, but we are constantly monitoring manang atong gibuhat yun. Gidugang ni Ilanan ganing nagkaduol na ang Pasko gipangnatawan nila nga mudag sa ang mga turista sa dakbayan sa Sugbo, malukalman og langyaw aron na mosuroy sa mga tourist destination. Tungod ni gipalambo sa CCPO ang ilang police visibility sa mga dapit nga bisitahonon sa mga turista. Subay na nigparigon pa karon ang ilahag pakigalayon sa mga security officer, managers og tag-iya sa nakalain-laing business establishments sama sa financial institutions. Dagkong tindahan ug uban pa aron mabantayan usab nila ang mga daw elemento sa katilingban. In the event, yan ay mga nangabot gikan og lain lugar, i-check na to ang ilahang tuyo diri sa atong syudad. Ikaduha, will strengthen our cooperation with owners, managers, and security officers of business establishment, financial institutions, banks, and all others establishment within Cebu City para sa monitoring aning mga
ani nga mga tao. Si Police Colonel George Ilanan, una na nga gi-inspeksyon ni Ilanan ng mga elevated police outpost nga gipamutang sa kilid sa karsada, lagip na sa mga dapit kataas ang krimen nga nahitabo ug gisusisab nini ang tamang bihis sa iyang mga personnel. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong radyoman Arlo Suman TYHP Tata Carmen. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:25 sa kahaponon, mga suspetsadong kaso sa leptospirosis, suspected cases sa leptospirosis sa probinsya sa Sugbo, misaka tungod sa mga pagbahangan na sinati. Kasama mo sa Balita Radio Man, RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Yes, kasama Aida Paday misaka ang kaso sa leptospirosis sa lalawigan sa Sugbo subay sa datos nga natala sa mga gisuspetsahan nga nataptan sa maong sakit tungod sa nasinating mga pagbaha. Si Dr. Josephine Arsenal, ang pangulo sa Cebu Provincial Health Office kon CPHO nagkaniyon nga adunay 23 ka makumpirmadong kaso sa leptospirosis sukad sa Nobyembre 1 hangtod na sa Nobyembre 14. Di nakatampo ni ini ang pagbaha tungod sa bagyo. Sagad sa nakatala ni ini ang dakbayan sa Talisay nga nakatala og 8, unom sa Konsolasyon, duha sa Asturias, duha sa Liloan, tagsa usab ka kaso sa Argao, Balamban, Danau, ingon man sa Midilin ug ang Sibunga. Matud ni Arsenal nga gikinahanglan nga magmatngon ang mga tawo ilabi na kadtong mga nakataak sa baha gumikan kay dili lang tungod sa open wound mosuhot ang virus gikan sa mga hugaw sa tubig apan posible kini nga mo suot usab sa panit. Hinungdan nga kinahanglan nga magamping usab og motumar sa doxycycline nga ihatag usab sa RHU ingon man sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo aron nga malikayan ang maong sakit. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso DYHP Tatak RMN. At oras alas 5:27 sa kahaponon, mga interior nga karsada sa kabarangayan mauna gitutukan usab karon igon man sa paglimpyo sa Mandawi City Government. Kasama mo sa Balita Radyoman Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Humana kompleto ang paglimpyo sa mga waterways ug pagpaygayo ng clearing operation gikan sa mga debris sa bagyo diha sa Kadalanan. Gimando na sa Mandawi City Mayor Jonky Uwano ang paglimpyo sa mga sudlunon nga mga karsada diha sa mga barangay. Dito miagi nga Sabado gikompleto ang desilting ug declogging sa drainage line sa mga agianan sa tubig. Humana sinati ang mga pagbaha gumikan sa pag-awa sa tubig gikan sa mga kasapaan atol sa pagkuso-kuso ni Bagyong Tino niadtong Nobyembre 4. Subay nini ang lokal nga kagamhanan sa Mandawi ni hangyo sa dugang pagsabot o pagtinabangay sa mga residente sa syudad alang sa padayong paglimpyo sa palibot labi na sa mga dapit nga apektado sa mga pagbaha. Lakip sa mga karsada sa syudad nga grabing gibahaan mao ang UN Avenue nga nakaapekto sa daghan nga mga establishments ug bidanios kinig ubay-ubay nga mga sakinan nga naglutaw atol sa lapad ug law nga mga pagbaha. Kasama mo sa dakbayan sa Mandawi ang ini Radio Man Ken Galinea Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ronda Presinto. Ato i-check karon ang update sa duha ka sunog. Sunod-sunod maning sunog nga nahitabo kaganina sa Lapu-Lapu City. Report ni Radyoman Paul Lauro. Radyoman Paul. DYHP Tatak RMN Report. Juman Aida, medyo kuan ni atong mga katalagman ron human sa linog, human sa lunok, tungod sa bagyo. Nagsunod-sunod sa ding sunog ron sa dakbayan sa Lapu-Lapu kasamang Aida. Giunhani kaganiyang buntag diha sa Rizal Street sa barangay Poblacion, Lapu-Lapu City, alas 6:59. Unya alas 7:01 gi-raise dayon nila ang first alarm. Unya dayon ngadto na sa alas 7:09 ila nang kumbati dayon ang kayo hangtod nga ila ning na control ang kayo ang na-involve ni usa ka tindahan kining Alfar Pharmacy nga gipanag-iya ni Melvin Alpichi and family. Unya ni kaon ba ni og laing duha ka structure sa maog lugar inoon sa first alarm status alas 7:09 matod ni Fire Superintendent Arnel Abilia ang atong fire marshal sa kabombirohan sila Lapu-Lapu nga ila noong na under control ang kayo alas 7:13
alas 7:38 na niana o ilang na fire out alas 7:44 ganihang buntag. Dako nila kalipay kay way gi-report nga nangaangol, nangapaso o nangamatay atol sa mga sunog nga ila pang gi-imbestigaran na kasamang AIDA. Nya human ining poblasyon itubag dayon ang alarma sunog sa Lapu-Lapu gyapon diha sa may zone 1 sa barangay Buhayo, Lapu-Lapu City. Nag-involve na ni siya og usa ka residential nga balay na akapektar ni og duha ka pamilya. Kining balay nga nasunog iya ni Jerry Godines, no? Onya wano i-report nga dunay naangol atol sa mong sunog nya ni involved yun siya og 30 ka structure, no? Ang na-involved nining maog sunog dako ni siya tungod kay matod ni Fire Superintendent Arnel Abilia ila na ganining na dawat ang alarma alas 10:50 onya dali nilang gi-raise ang first alarm pagka alas 10:54 na yon. So na-control na nila udto na alas 12:03 na sa kaudtohon na fire out nila alas 12:19 na sa kaudtohon niya. Nakulak gyapon nila pasalamat bisan og ubay-ubay sa mga structure ang apektado nining mga sunog kay nag-involve lagi og residential area wa ranoy nga paso og nga angol og nga kalas nga kinabuhi sa tao. Ilas magyapon ning gisubay kung anong nahitabo kining maong ikaduhang sunog sa Lapu-Lapu. Nagsunod lang kaganihag nga buntag. Mao ni ang atong updated report sa mga AIDA sa nagsunod-sunod nga alarma sunog sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Amping ta kanunay tungod kay grabe ang mga pagsuway o mga kalamidad nga miigo karon sa atong nasod. Ikagapon diri sa gawas sa Monitoring Center, ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo, DYHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo, nationwide. At oras sa 5:34 sa dugang pang balita, ang DepEd pahimangno sa publiko kalabot sa nikatap nga post sa social media nga nag-ingon tangtangon ang senior high school karong school year or calendar year 2026-2027. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, nipahimangno ang Department of Education kon DepEd sa publiko kalabot sa nikatap nga post sa social media nga tangtango na ang grade 11 o grade 12 karong school year 2026-2027. Giklaro sa naasong ahensya nga fake news ang maong impormasyon. Subay ni nanawagan ang DepEd sa publiko nga padayong mususi sa mga impormasyong mabasa o makuha online. Dugang sa nahisgutang ahensya nga di i-follow ang social media pages nga magpakatap og dili beripikado impormasyon ug adto lang mukuha og update og mga anunsyo sa ilang official social media page. Kasama mo sa balita, Radyoman Remart Oristila Pugoy, DYHP Tatak RMN. At oras sa 5:35 na nga pa mga balita. DYHP subunganan update human sa mga pahinumdom. DYHP RMN Cebu, the official number 1. Padayon sa ito mga balita mga kasama. Si DBM Undersecretary Rolando Toledo gipili karon isip officer in charge sa Department of Budget and Management hulip ni Secretary Amena Pangandaman. May kadaog si Pangandaman isip kalihim sa DBM tungod sa delikadesa human naapil ang pangalan niini sa flood control scandal. Gidawat usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon ni Pangandaman sa pagluwat sa iyang katungdanan. DYHP, una sa lahat, weather update. Ato sa taon karon ang sitwasyon sa atong panahon. Sa mosunod pang oras gikan karon. Weather specialist Joseph Merla sa Pag-asa Magtanser. Joseph, maayong hapon. Maayong hapon sa Mamayda ug sa atong mga sukintig paminaw. Mo nitong latest with update para sa mosunod nga 24 oras.
Wala gitong tayo gi-monitor nga LPA ug Baguio Sud o duol sa atong Philippine Area of Responsibility nga posibleng makaapekto sa atong nasod sa sunod nga tulo nga na sa 5 ka adlaw. Ang mga weather systems nga nakaapekto sa atong nasod karon unani kining ITCZ, Intertropical Convergence Zone nga nakaapekto diha sa Palawan, lakip na da sa may habagatan nga bahin sa Mindanao. Ang ikaduha kining amihan o northeast monsoon na karon naka-apekto diha lang sa tuming bahin sa Northern Luzon. Ang ikatulo kining easterlies, ang init nga hangin nga gikan sa silangan may nakapekto sa nahibiling bahin sa atuang nasod, lakip na diri sa Kabisayaan. Musud sa 24 oras, ang tibok Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, paday makasanati aning generally fair weather condition ay kasalangan ug gayon init nga tempo sa panahon. Ug nagya pa mapaabot ani mga panagsang pagpanagom inubanan sa mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pagulan, mga pagpanugdo kilat sa kabisanati sa hapon sa gabi tungod ni sa release. Continuous monitoring gid punta sa atong issue ng mga thunderstorm advisories. Karong mga oras sa itong mga pagulan is diri sa may habagatan nga bahin sa Negros Island, naman amin ang bahin sa Panay Island diha sa Western Visayas. Kayimtang sa itong hangin ug kadagatan, ang tibok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin magikan sa silangan ngadto sa amin ang silangan ug atong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa sibot ng dagat motaog ni sa alas 9:38 sa gabi nga nagilawmon nga 1.4 meters ug muna sa alas 4:15 ugma sa buntag nga nagimabon nga 0.1 meter. Atong temperatura 26 to 31 degrees Celsius atong haring adlaw mo ni salop sa alas 5:40 sa buntag alas 5:18 sa hapon ug musbang ugma sa alas 5:40 sa buntag. Ug matong latest nga diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas Sud si Joseph Merlas. Maayong hapon. Mayong hapon nga salamat Sir Joseph. DYHP Una sa lahat, weather update. Weather specialist Joseph Merlas sa Pag-asa Mactan. At oras alas 5:47 nasa kahaponon, ipaniguro sa Malacañang nga di mapakyas ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo kon INC ug ang publiko sa ilang panawagan alang sa transparency ug accountability taliwa sa isyu sa giingong halapad ug ingon man anomalya sa flood control project. Matod ni Presidential Communication Office kon PCO Secretary Dave Gomez, nabati og nadunggan ingon man nadunggan sa Malacañang ang sentimiento sa INC ug sa uban pang Pilipino nga nanawagan karong kasulbaran gumikan sa mga anomalosong flood control projects. At oras alas 5:48 na sa kahaponon, nikabat sa 4.13 billion pesos ang kantidad sa gibiling danyos ni Bagyong Tino ug Super Typhoon Uwan sa sektor sa agrikultura. Matod sa Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Department kon DRRMD, posibleng mutaas pa ang kantidad sa danyos nga nahiagom gumikan sa Bagyong Uwan o Bagyong Tino, labi na sa mga lugar sa Calabarzon, Mimaropa, Western ug Eastern Central Visayas, Northern Mindanao, sa Soc-Sargen, sa Caraga Region, samtang padayon pa ang gihimong assessment sa naasoy nga hensya sa mga lugar sa Pilipinas nga apektado sa bagyo. At oras alas 5:49, formal na usab nga nanumpa kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Frederick Vida isip bagong acting secretary sa Department of Justice kon DOJ karong adlaw. Ang oath-taking ni Vida gipangulungan mismo ni PBBM dito sa Malacañang. At oras alas 5:50 sa kahaponon, ang Bureau of Animal Industry kon BAI niawhag sa mga consumer nga mopalit og karning baboy sa mga accredited establishments o gasundon ang standard food safety practices. Kinisubay sa pagkumpirmar sa BAI ang pagdetect sa African Swine Fever kon ASF sa pipila ka mga babawian ingon man sa lechon processing establishment labi na diha sa La Lorna sa Quezon City ito sa Kauluhan. At
oras alas 5:51, way plano pasagkag kaso sa Malacañang si kanhi Congressman Zaldico nunot sa mga gipagawas ni ining akusasyon batok kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kalabot sa giingong 100 billion pesos nga insertion sa 2025 national budget. Mato ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, wa mabalaka si PBBM sa maong pasangil ug wala usab nahisgutan sa Malacañang ang magpasakag kaso batok kang congressman o kanhi Congressman Zaldico. At oras alas 5:51, samtang balik dinhi sa ato, severe leptospirosis ang diagnosis sa usa ka padre ni pamilya human kini nakasnati nga mga simptomas sa maong sakit gumikan sa pag-expose niini sa tubig baha sa ilang lugar sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay human miigo si Bagyong Tino. Ang maong bagyo ni resulta usab sa halapad nga paglunok sa pipila ka mga bahin sa Talisay, labi na ang mga nahimutang duol sa kasapaan. Pinaagi sa post sa iyang kapikas na siren nga nagsugod ang hilanan sa pasyente niadto pang November 12 kapin usa ka semana human sa pag-igo sa bagyo apan padayong nasinati gihapon ang mga pagbaha sa maong lugar. Nobyembre 13 dihang nakasnati kini og pagsuka, kakapoy sa lawas o pagpuwas sa iyang mata. Ni angkon ang kapikas niini nga nagtuo lang sila nga simple lang nga flu apan dihang nisamot ang mga simptomas ug ipamati sa lawas sa pasyente gidana kini sa ospital. Gikan sa ER, gibalhin ang pasyente ngadto sa critical care o ngadto na gyud sa ICU kung madiskubrihan nga grabe ang kagaw nga nakasud sa lawas niini. Ibala ka mga simptomas nga gibati sa pasyente mao ang kidney damage, ang paspas nga pagkatay sa infeksyon ngadto sa bang parte sa kalawasan hangtod nga naabot na gyud sa baga ug kasing-kasing. Gani na paubo sa dialysis ang maong pasyente. Apan kagahapon adlaw November 16, nabugtuan gyud siyang kinabuhi ang maong padre ni pamilya na dunay usa ka anak nga lalaki gumikan sa diagnosis nga severe leptospirosis. Nulagway sa asawa nga napildig yun ang iyang pamilya sa maong sakit, sa maong kagaw apan gipadayag diini nga wala na siya mahimo gumikan kay gikuha na gyud ang kinabuhi sa iyahang kapikas. Nahimong dakong leksyon sa pamilya ang nahitabo kanila apan giawhag usab niya ang ilang mga kaparintihan man ang publiko nga magmabinantayon sa sakit nga leptospirosis ug dili ka kumpiyansahan kung mahimo mo inom og tambal aron mabatukan kini o kayan ang pag-ubog sa hugaw nga tubig labi na kung masagulan na o mga hugaw gikan sa mga kahayupan. At oras alas 5:54 na sa kahaponon.